Maadjong adlaw ninyo diha tanan mga badi. O karon di ay magawas dito sa atong lungga kay lagi maadto tas merkado. Nya na pa joy buwad diri nga atong gibuwad. O karon di ay mga badi ubanay ko ninyo kay mopalit ta og ricados karon sa motorpol. Na atong isagol sa atong lutuonon karon. Kay naghisgot man tag budgeting mga badi aw ato ni soyan nga recipe. Unya kay naa naman ta diri mga badi aw ato ni i-grab nga opportunity. Kay as a student man good, it is important to learn budgeting. O karon di ay mga badi nanata sa atong boarding house. Unya kompleto na ang atong mga ingredients diri. Unya ato ni hiwaon og panitan kay naaan ra ba jud ni kapayas kay mura man jud pud og kapayas na iyang puro magod kay maadyo man pud kayo ning magdari tag utanon kay makasave jud tag maayo. Unya og napul-an na gani mo ginisang kabasa diha mga badi or giunsa nyo pagluto diha, suway ninyo ning crisping kalabasa. Aw hinuon mga badi, karon pa jud ko kahimog ingani. Murag nahog na po niya siyag eksperimentary og nagmugot na atong nang diha kay wa jud ta nasayod og mamao ba jud ni. Unya atoan ang hugasan diha kay ato ning dalion kay murag udto na. Kay kanim gud siya nga recipe ni di siya nga bangguron. Unya kay wa may bangguran sa among boarding house aw kami na po nagdala og andam na kaita diha nga magbanggod mga badi. Og kapaspas bagid nato mo banggod diha mga badi. Og atoa din ni siyang butangan og lamas kay pangpadugang sa kalami. Kay mos mulasam guning bombay og ahos mga badi og atong sagulan. Diya butangan po nato nig paminta gamay mga badi nya atong i-mix nya. Sagulan pagid nato ni siyang itlog nga duha ka buok mga badi. Unya atoa din na siyang sagulan og cornstarch. Pero kamo na bahala og unsa kadaghana inyong ibutang nya nagdepende pud siya og unsa kadaghana ang kabasa. Nya dayon ato nang ihalo diha og sagulan pagid nato crispy fry. Kaning crispy fry templado na ni siya daan nya lami jud ni siya. Ang crispy Friday nga gagamit nato adto mga badi is halang. Kay mas ganahan mo kog halang gud. Di ato na ni siyang lutuon mga badi. Og nagdepende po ni siya og unsaon yung pagluto. Pwede po pa heart, pwede pa box, og unsa dihang shape diha mga badi. Unya kay hapit naman ang February 14, pwede ra po ninyo nagpa-heart niya inyong ihatag sa inyong uyab. Bitaw mga badi. Kaning aho ra jud nang ipa-flat para dali ra jud siya maluto ba. Kay kani lagi pong ganahan kag flat mga badi. Dapat pud ani mga badi daghanon gyud natog mantika aron di gid masimi pagod ba. Ato asa ni patawad-taoran mga badi aron maluto yung maayo ba. Pag wala pa jud ko gadali aning mga orasa mga badi, ako adyo ning himuon nga fried chicken. Aron pud ba mga magkaon ta nga murag mag-imagine na lang tag fried chicken. Og nakalimot ko ninyo instruct ani mga badi. Og wala gani mo i-cornstarch mga badi, pwede ra jud ninyo ang harina gamiton. Pero gusto jud kay mo nga makatipid mga badi, pwede ra wala ang crispy fry. Harina lang inyong gamiton, nya butangan ninyong paminta aron halang-halang. Pero og gusto gid kay mo nga mas halang pa aw kamo na bahalag butag sili. Og diring dapita murag na golden brown na gid siya. Unya perting daliara naluto na. Unya alas 10 na dining orasa. Og bantog ra nga murag nakutasan na gid ta diring dapita kay alas 10 naman di ay. Og dili gid nato pwedeng kalimtan ang pagpasalamat sa atong labing gamhanan nga mao ay nagtagbo sa atong mga panginahanglan. Ug mao na gid ni siya ang crispy nga kalabasa. Og diri ato ni siyang parisag ketchup. Og nagdepende ninyo ni mga badi og unsa iyang sausawan. Pwede ni siya og toyo ug suka nga kanang halang-halang. Og tara mga badi mangaon na ta. Og mao din ni ang sud-an nga kay sa bulsa, crispy kalabasa. Og di ay nagpa-shoutout nato mga badi, John Lloyd Humawid. Shoutout din nimo diha migo nga classmate na ni sa una pag high school. Og shoutout din ko sa akong mga classmate sa una og akong mga parekoy diha sa La Salvacion. Shoutout diha Kuya Eliser Alboroto. Og kinsa mga itong ganahan magpa-shoutout aw mag-comment lang mo diri. Unya butangan sa ninyong lugar para may bawaan nato ba og disagid naabot ni atong video. Og daghan kayong salamat ninyo mga badi. Og palihog di ko badi og pag-like og pag-share sa akong video badi og pag-follow badi.